Di kaya nato ang paggamit og mga daotang pulong nga dili makaayo ngadto sa tong isig ka tawo ug dili makaayo ngadto sa tong relasyon sa Ginoo. Tuod kay kung magamit kita og mga daotang pulong, mga dautan nga mga ekspresyon, ang Espiritu sa Dios masubo gayud niana og dili gayud ka na makaayo sa naminaw kanato. Dili makaayo sa mga kaigsuonan nato diha sa Ginoo. Bisan tuod kung ekspresyon lang na siya, apan ang Espiritu sa Dios masubo gayud niana. Imbis mo gamit ka og madaotang mga pulong nga imong gihimong ekspresyon karon sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ilisi ka na og ekspresyon nga pang Ginoo. Ilisi ka na sa mga pulong nga makaayo sa naminaw og makaayo ngadto sa Ginoo aron dili masubo ang Espiritu sa Dios. Ang pulong sa Ginoo sa Efeso 4 bersikulo 29 hangtod sa 30 nagpahinumdom sa atoa aron sa pagkorek sa matag usa kanato nga dili gayud kita angay nga magsulti og madaotang pulong nga dili makatabang sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga daotan nga mga ekspresyon, mga bad words nga atong gihimong ekspresyon karon, angay gayud kanato ng usbon igsuon aron ang Espiritu sa Dios dili masubo sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nag-ingon diha sa verse 29, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug ang makaayo sa namati kaninyo. Sa bersikulo 30, ayaw pasubha ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Hinumdumi sa kanunay igsuon nga gibadlong kita sa Dios nga atong ilisan ang mga bad nga mga ekspresyon nato karon, mga bad words nga nahimo natong mga ekspresyon karon. Tungod kay dili ka na makapahimuot sa Dios. Dili ka na makatabang sa mga tawo nga namati kanato. Atong hunungon ang mga dili maayo nato nga mga sinultian, dili mga maayo nga mga pulong nga dili makatabang sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang Espiritu sa Dios masubo gayud niana. Atong hinumduman nga ang Espiritu sa Dios mao ang patik sa mga Kristohanon. Mao kana ang papuy-on sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga hunahuna, diya sa atong kinabuhi, atong paharion ang Espiritu sa Dios. Tungod kay ang Espiritu sa Dios mao kanay magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong, sa pagkinabuhi nga putli, pagkinabuhi nga ligdong ngadto sa Ginoo aron ang hingpit nga kaluwasan atong maangkon. Tungod kay pinaagi sa Espiritu sa Dios, makasimba kita kaniya, makabuhat kita og maayo, ug makaalagad kita kanunay sa Ginoo, ug magsunod kita kanunay sa iyang sugo, sa iyang kabubuton sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. God bless sa tanan.